Ginoo nga mahigugmaon, sa panahon sa Pasko, nagaduol kami kanimo, uban ang mapasalamaton nga kasing-kasing. Salamat sa dakong ugma nga imong gipadayag, pinaagi sa pagkatawo sa among manluluwas nga si Jesus. Siya ang among kahayag ug kaluwasan, ang tinubdan sa tinuod nga kalipay ug paglaom. Sa tunga sa mga pagsulay, pahinumdum ni kami sa tinuod nga diwa sa Pasko, ang gugma, paglaom, ug pagbatiay. Naway maghari ang kalinaw sa among kasing-kasing, pamilya, ug kalibutan. Kini among gipangayo sa ngalan ni Jesus, ang Hari sa kalinaw.